Maayong buntag mga igsoon og salamat sa atong pagpadayon sa atong pagtunog diya ta karon sa episode 10 sa series nga atong gasundon ini sa gipadayag. Ug ang atong teksto diya sa gipadayag kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 11. Nga nasayod kita nga si Juan gidala ngadto sa langit ug naa siya nakita nga gingharian ug diya sa gingharian adunay galingkod diya sa trono. Ug daghan pa ang gihisgutan ni Juan nga mo'y atong sayron karon kung unsa pa ang iyang nangakita nga gipasulat kaniya ni Hesus mismo para atong mahibaluan. Pansama sa atong naandan, sa dili pa kita mo padayon sa atong tema karon na atong hisgutan ang pipila ka mga gihisgutan nato sa miagi natong pagtuon para mabag-o sa atong mga hunahuna isip balikon. Sa miaging episode mga igsuon, nagtuon kita mahitungod sa dakong bayaw. O nganong gihisgutan niya dakong bayaw kay kini ang gahulatan sa daghan o kahibulungan o katingalahan ang mahitabo ni ini nga panahon nga ipangbayaw ang tanang mga tumutuo ana nga panahon na. Kung ibayaw ang tanang mga naluwas ngadto sa langit, sugdan ang bayaw pinaagi sa tingog sa trumpita sa Dios. Mo'y usa ka timaan o usa nga gahulatan nga pagtingog sa trumpita sa Dios, ditso sakgaon ug dad-on sa langit ang tanang magtutuo sulod sa usara kapag pamilok sa mata. Sakalit lang pinaagi sa pagpamilok sa mata ang kada usa ka tumutuo dal-on man dito sa langit. Apan una, mabanaw ang mga magtutuo nga nangamatay ug ibayaw sila. Ug sa diha-diha dayon kitang mga buhi pa kuhaon uban kanila. Mabayaw kitang tanan ngadto sa langit sulod sa usa ka pamilok sa mata. Mo'y mahitabo mga igsuon ang mga nangamatay natong mga pamilya, igsuon o igsuon diha sa pagtuo. Makainumdum gani kita usa nga dasig sa kada usa nga atong hinumduman sa unahan nga panahon sila gani unahon sa pagtagad, banhawon sila og dayon dalon ang ilang mga lawas dito sa kawanangan ug ang ilang mga kalag nga dito sa langit ipagtagbo diya sa kawanangan uban ni Hesus ug dayon uban usab kita kung pananglitan buhi pa kaana nga panahona na dili man ka makaagi og kamatayon ug maoy usa ka dako nga buhing paglaom sa kada usa. Kung moabot na kining panahona ang gahom sa kamatayon kanato makansel na, mawala, mahugno, makuha kay mausab ang atong yutan-ong mga lawas ug masuutan kita og lawas nga dili na mamatay o dili na madunot. Hatagan kitag mahangturong lawas mo'y ihatag kanato sa Dios o eternal nga lawas. Mao kini ang dakong paglaom sa mga anak sa Dios ug dili gid kini makhawang. Laumi igsuon, lauman nako nga moabot ang bayaw sa bisan unsang orasa kay maoy saad ni Hesus sa kada usa kanato. Inig kahuman natong bayaw ngadto sa himaya magsugod dayon ang dakong kasakitan dinhi sa yuta nga mopadayon sulod sa 7 ka tuig ug ang ngalan ni ini mao ang Great Tribulation o dakong kasakitan nga ipadapat sa Dios ang dako niyang kapungot ani nga kalibutan. Ang ipadayag kapitulo 4 bersikulo 1 gahisgot sa bayaw. Sa ato pa kung atong mahinumduman gikan sa kapitulo 4 bersikulo 2 hangtod nga gapadayon ang kapitulo dili na nato mahisgutan ang iglesia kay wala naman sila dinhi sa kalibutan. O mga igsuon, agi pag-review ug pagpalugdang ani nga kahimtang ang mahitungod sa bayaw. Naay mga magtutuo nga dili gatuo. Niini nga gisaad ni Hesus nga naay bayaw. Kay kulang sila og sinabot sa pulong sa Ginoo. Naluwas sila sama kanato kay mituo sila kang Hesus apan kulang ang ilang kahibalo mahitungod sa bayaw. Ug kung makatagbo ka og igsuon nga sama ana, nadawatang iyang hunahuna ayaw pakiglalis. Hinuon basin kulang ang ilang pagsabot o kulang ang ilang pagbasa. Musa dili kinahanglan niya makiglalis ka. Hinuon para sa imo o para kanako kung gatuo ka nga naay bayaw mao gi mahitabo igsuon.
sa unahan niya panahon. Balikon sa nato pagbasa ang na-experience ni Apostol Juan sa dihang ipakita ni Jesus kaniya ang bayaw. Na-experience ni Juan ang dakong bayaw kay siya nakaagi ug nadala gani siya ngadto sa langit. Basahon nato ang Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 1, agi sa pag-review sa kung unsa ang atong gisgutan sa miaging semana. Nga si Juan mismo nadalaman dito sa langit. Human niini, human sa iglesia, human niini matud pa ni Juan, mitan-aw ako, ug tan-awa, diha sa langit ang usa ka pultahan nga binuksan. Mo'y nakita ni Juan. Pagtan-aw niya, nakita niya nga adunay pultahan nga binuksan dito sa langit. Ug kadtong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw trumpita diya sa Kapitulo 1, miingon sa kangari ug ipakita nako kanimo ang kinahanglang mahitabo human niini. Human sa iglesia na ay tingog nga nadungog ni Juan nga sakat ngari kay ipakita nako ang mga kinahanglang mahitabo human ani nga iglesia. Sa ato pa pagkahuman sa pagsulat ni Hesus ngadto sa mga iglesia diya sa Gipadayag 2 ug 3, nakita ni Juan ang pultahan sa langit nga binuksan ug gipasaka siya dito sa langit. Advance nga gipakita ni Hesus kang Juan kung unsay kinahanglang mahitabo human sa bayaw. Nadungog niya ang trumpita, ang kalala sa kamatayon na ibot. Nalaglag ang kamatayon kay dili na kini makapasakit kanato pag-usab. Nahisama mga igsoon ang kamatayon sa usa kan tabubuan nga nawad-an sa iyang ikog. Gani, ang kamatayon mismo itambog ni Hesus sa linaw nga kalayo. Sa unahan, ug magantusa ang kamatayon diya sa kalayo nga walay pagkapalong. Unsaon ka pagkahitabo nga ang kamatayon mismo itambog ngadto sa linaw nga kalayo ug nganong gihisgutan nga ang kamatayon magantusa sa linaw nga kalayo nga walay pagkapalong. Mga igsoon, dili kay nato kini matugkad, dili kay nato masabot sama sa gihisgutan diya sa putnot sa Gipadayag Kapitulo 20 bersikulo 14 nga mao ang pagtambog sa kamatayon ngadto sa linaw nga kalayo. Na dili kay nato matugkad ang gahisgutan ani nga bersikulo. Mga igsuon, okay ra kung dili nato kini matubag o kung dili kita kaayo makasabot sa tanang gipanulti sa Ginoo kanato diha sa iyang pulong. Tuuhi lang ug ayaw kini isalikway tungod lang kay wala ka makasabot niini. Imong nabasa, busa tuuhi sa kung unsa ang iyang gisulti. Padayon kita sa pagbasa diya sa Gipadayag, Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 3. Human niini, mitan-aw ako, ug tan-awa diha sa langit ang usa ka pultahan nga binuksan, ug kadtong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw trumpita, miingon, saka ngari, ug ipakita nako kanimo ang kinahanglang mahitabo human niini. Diha-diha gigamhan ako sa espiritu ug tan-awa, dihay usa ka trono sa langit, mao'y nakita ni Juan, ug sa trono dihay naglingkod. Ug ang naglingkod niini may panagway nga daw mutya nga haspi, ug kornalina, ug libot sa trono dihay bangaw nga daw esmeralda. Ug kini nga kahimta nga nakita ni Juan siguro puno sa tanghaga ug kahibulungan ang mga hitsura nga iyang nakita dito nga gisulat gani niya. Sa ato pa agi pagpalugdang niini nga bersikulo nakasulod si Juan sa langit. Ug ang una niyang nakita mao mismo ang Dios nga Amahan nga galingkod diha sa iyang trono. Mga igsuon, wala pangitaan ni Juan ang iyang mga parinti nga namatay, o ang iyang kwarta, o ang iyang iro, o ang iyang yuta, o bisan unsa pa nga iyang mga butang dinhi sa kalibutan. Wala gani niya pangitaa ang kauban niya nga mga apostolis nga unang namatay. Nga kung atong hunahunaon, kung pananglitan pariya sa ato, basin mo'y atong buhaton.
nga asa na ka siya o unsa na kay kahimtang niya dinhi, pero si Juan wala niya kini mo'y pangitaa. Hinuon mo'y iyang gitan-aw ug nakapokus ang iyang pagtan-aw sa Dios nga Amahan. Nakatutok ang iyang panan-aw kaniya nga makagagahom og hari sa mga hari nga naglingkod sa iyang trono diha sa tanan niyang himaya. Wala ibiya ni Juan ang iyang mga mata sa pagtan-aw kaniya. Ug dayon ang gipadayag kapitulo 4 mahitungod sa pagdaig ug paghimaya sa Dios nga Amahan. Ug ang gipadayag kapitulo 5 nga sunod natong tun-an mahitungod sa pagdaig ug paghimaya sa Dios nga anak, ang nating karniro, si Hesukristo nga nagpakamatay para bayad sa atong kaluwasan. Mga igsuon, nakita ni Juan ang Dios nga Amahan nga gadanag sa hilabihan nga kahayag, nga may panagway nga daw haspi, nga usa ka mahal nga mutya nga sama sa dayamon, ug naa usab siya panagway nga daw kornalina, nga usa ka mahal nga mutya nga pula ug kulor, ug naay bangaw nga daw esmeralda libot sa iyang trono. Mao'y nakita ni Juan sa pagsaka niya sa langit. Mupadayon kita sa atong pagtuon kung unsa ang gipakita kang Juan nga uban pa human niini nga mga bersikuluha. Padayon kita sa pagbasa da sa pinadayag o gipadayag kapitulo 4 bersikulo 4. Ug nagpadayon si Juan sa pagsulat niya sa tanan nga iyang nakita, sumpay sa iyang nakita sa miagi nato nga pagtuon. Bersikulo 4. Ug libot sa trono dihay og kawhaan og upat ka trono, sa ato pa 24 ka mga tawo nga galingkod diha sa trono. Ug diha sa mga trono naglingkod ang kawhaan og upat ka kadagkuan nga sinul-uban ug puti nga mga bisti ug may mga purong-puro nga bulawan diha sa ilang mga ulo. Mao ni ang gisulat ni Juan pagpadayon sa kun unsa ang uban nga nakita niya didto. Sa ato pa ingon si Juan, libot sa trono sa Dios nga Amahan nga iyang nakita didto naay 24 ka trono nga galingkuran og 24 ka mga kadagkuan. Na mga igsuon, ang usa ka pangutana kinsa ba kaha kining 24 ka mga kadagkuan nga gihisgutan ni Juan? Naa kitay naila sa pulong sa Dios nga 24 ka tawo nga importante kaayo ug siguro nasayod ka ug nakabalo ka. Ang 12 niini mao ang 12 ka anak ni Jacob nga nagikanan sa nasod nga Israel. Ug gikan sa Israel natawo si Hesus ug pinaagi usab sa Israel, gihatag sa Dios ang iyang pulong. Ug importante usab ang 12 ka tinun-an ni Hesus nga nahimong mga haligi sa mga magtutuo sa tibuok kalibutan nga ginganlag mga apostoles. Busa ang usa ka pamasin, basin kini sila ang nakita ni Juan nga 24 ka mga kadagkuan nga naglingkod og mga trono libot sa trono sa Ginoo. Gani diya sa 12 kaganghaan sa syudad nga papuy-an kanato sa unahan, gisulat ang mga ngalan sa 12 ka anak ni Jacob ug ang ngalan sa 12 ka mga apostoles. Gisulat diha sa 12 ka patukuranan niini. Ug kung atong mabalik-balikan ang bersikulo nga makita nato sa putnot sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 28, sa dinhi pa si Hesus, giingnan niya ang iyang mga tinun-an nga sa unahan nga panahon diya sa bag-ong syudad kining 12 mulingkod isab diha sa mga trono uban kaniya. Busa kung atong hinumduman, murag sila gyud ang 12 ka mga kadagkuan nga gihisgutan nga apil sa 24. 12 ka mga anak ni Jacob ug 12 ka mga apostoles. Hinuon, dili kita makasiguro og 100% nga kini sila kay wala lagi klaruha sa pulong sa Dios. Mga pamasin lang. Apan murag sila gayud, mahimbaw-an ra nato sa unahan kung makaabot ta didto ug makita nato mismo sa atong mga mata. Mga igsoon, sinul-uban kining 24 ka mga kadagkuan nga nakita ni Juan og puti nga mga bisti
ug naay bulawan nga purong-purong, na ang purong-purong nga pulong kuruna sa dali nato masabot karon. But pasabot gibutang diya sa ulo nga samag bulawan. Putli sila og mga pinalanggang tao sa Dios nga gipili niya. Kining mga 24 nga kadagkuan nga naglingkod sa 24 ka trono, libot diha sa trono sa Dios. Upadayon kita sa pagbasa sa Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod sa 6 side E. Ug libot sa trono, dihay og kauhaan og upat ka trono. Ug diha sa mga trono naglingkod ang kauhaan og upat ka kadagkuan nga sinul-uban og puti nga mga bisti ug may mga purong-puro nga bulawan diha sa ilang mga ulo. Mao ni gisulti ni Juan nga iyang nakita ug iyang gisulat nga atong nabasa karon. Gikan sa trono dihay nanggula nga kilat ug mga tingog ug mga dalugdog. Ug sa atubangan sa trono adunay nagsiga nga 7 ka sulo nga nagdilaab nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios. Ug sa atubangan sa trono dihay daw dagat nga bildo daw kristal. Sa ato pag-iesplikar ni Juan ang tanan nga iyang nakita. Ug gani kung atong mahinumduman nga diha sa trono, gikan sa trono nanggula ang mga kilat ug mga tingog ug mga dalugdog nga kung atong mahinumduman susama sa kahimtang nga nahitabo didto sa Mount Sinai nga nakigsulti si Moises sa Dios. Ug gani giesplikar pa pag-ayo ni Juan nga diha sa atubangan sa trono dihay dagat nga daw bildo daw kristal. Kay dili matugkad pag-ayo ni Juan kining tanan nga iyang nakita. Ug gani nag-esplikar pa siya nga adunay 7 ka sulo nga nagsiga ug gihisgutan nga mao ang mga kalidad sa Espiritu Santo. Mga igsuon, atong hisgutan kini nga mga bersikulo agi sa pagpalugdang. Sa ato pa, gikan sa trono sa Dios migawas ang mga kilat ug mga dalugdog. Kuyaw kini ug makahadlok. Sama kini sa nahitabo sa dihang nagpakita ang Dios kang Moises sa Mount Sinai. Kay may kilat ug dalugdog usab niadto ug nahadlok pag-ayo ang mga tao. Ug dihay 7 usab ka sulo nga nagdilaab sa atubangan sa trono sa Dios nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios. Ug murag maoy giipasabot niini ang 7 ka trabaho sa balaang espiritu nga gisulat diha sa Isaias Kapitulo 11, versikulo 2. Dili makita ang balaang espiritu, apan nagpakita siya sa hulagway sa salampati diha sa bautismo ni Hesus dito sa suba sa Jordan. Ug nagpakita usab siya pinaagi sa dilaab sa kalayo ug pinaagi sa haguro sa hangin diha sa adlaw sa Pentecostes diha sa Buhat Kapitulo 2. Makita usab ang Espiritu Santo pinaagi sa iyang trabaho agi sa atong mga kinabuhi. Busa ang 7 ka espiritu sa Dios kung ato kining mabasa diha sa iyang pulong sabto nato nga mao kini ang 7 ka mga hiyas o trabaho sa Espiritu Santo. Mao kini ang kasagarang pagsabot sa mga magawali bahin niini. Ug dayon nagpadayon pagid si Juan sa atubangan sa trono sa Dios dihay sama sa dagat nga bildo. Sama kay dili niya matugkad ug dili kay niya maesplikar ang mahitungod niini nga dagat nga bildo tin-aw sama sa kristal. Ang kristal naa siya pagkaparihas usab sa diamond o haspi nga atong nabasa diya sa Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 3. Ug naapay ubang nakita ni Juan at tubangan sa trono sa Dios, mupadayon kita sa pagbasa para masayod ta. Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 6, side B hangtod sa 8. Ug libot sa trono, sa matag kilid niini, dihay nag-aliro nga upat ka buhing binuhat, nga ang atubangan ug likod niini nalukop sa mga mata. Kuyaw ni nga mga buhing binuhat,
nga nag-alirong sa kada kanto libot sa naglingkod sa trono. Ug gani kini nga buhing binuhat giesplikar ni Juan nga nalukop sa mga mata. Kuyaw nga hitsura, ang sulod o atubangan ug likod ni ini nga mga binuhat puno sa mga mata. Bersikulo 7. Ang una nga buhing binuhat daw leon. Ang ikaduha nga buhing binuhat daw baka nga turo. Ang ikatulo nga buhing binuhat may naong sa tawo. Ug ang ikaupat nga buhing binuhat daw agila nga naglupad. Ug ang upat ka buhing binuhat nga may unom ka pako ang matag usa nalukop sa mga mata, libot ug sulod niini, ug sa adlaw ug sa gabii wala sila'y hunong sa pag-awit nga nag-ingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, nga mao kaniadto, mao karon ug mao ang umaabot. Kung atong mahinumduman pag-ayo, kining upat ka buhing binuhat, kuyaw ang ilang mga hitsura, ug gani dili sila gaundang sa pagdaig ngadto sa naglingkod sa trono. Dili sila kapuyan, dili sila luyahan, adlaw ug gabii gadaig sila ngadto sa naglingkod sa trono. Sa ato pa, naay upat ka buhing binuhat sa matag kilid sa trono sa Dios nga Amahan. Ug mga anghel kini sila. Mga anghel man kini sila nga naglibot sa naglingkod sa trono. Ug gani pa mga isuon si propeta Isayas, nakakita og mga anghel nga managsama og panagway ni ining upat ka buhing binuhat nga atong gihisgutan karon. Ug nakakita usab si propeta Ezekiel og mga anghel nga sama kanila. Nga kung atong makita o mabasa diya sa footnote, na mabasa nato ang mahitungod ani. Basin kirubin kini nga mga anghel nga nakita ni Juan o basin sirapin, dili kita makasiguro. Kay sama sa nakita ni Isayas, naghisgot siya mahitungod sa kirubin. O dayon si Ezekiel naghisgot sa sirapin. Ang ilang hitsura sama sa leon. Ang ikaduha baka nga turo. Ug dayon ang ikatulo daw hitsura sa tao. Dayon ang ikaupat sama sa agila nga naglupad. Ug nalukop sila sa mga mata. Ug ang matag usa kanila may unom kapako. Anghel nga kirubin ang nagbantay sa kahoy sa kinabuhi dito sa tanaman sa Eden kung atong mahinumduman sa panahon sa pagbuhata sa Dios kang Adan ug kang Iba dayon sa pagpakasala nila mao gipagwardya aron dili makabalik silang Adan didto ug mukuha sila sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Ug bulawan nga mga kirubin ang naa sa arka sa kasabutan diha sa templo. Ug mga kirubin usab ang nakita ni Ezekiel. Apan ang nakita ni Isayas, mga sirapin sila. Mao kini ang pag-esplikar mahitungod ani nga mga anghel. Dili kita magdugay sa paghisgot sa mga hitsura ni ining upat ka buhing binuhat. Gawas lang sa pag-ingon niya katingalahan sila nga mga binuhat sa Dios nga nakita ni Juan didto sa trono nga mismo libot sa naglingkod sa Dios nga Amahan. O kining upat ka buhing binuhat, wala sila kapuya sa pagdahig sa Dios. Wala sila'y hunong adlaw ug sa gabii sa pag-ingon nga balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios nga makagagahom. Gadayiga sila kaniya nga walay sinugdanan ug walay katapusan hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, kung atong mahinumduman murag para sa ila, dili angayan nga undangan ang pagpasalamat ug pagdayiga sa naglingkod sa trono. Ug wala gani sila'y pahulay. Adlaw ug sa gabii, sige sila gadahig, sige sila gadahig. Kung makita lang unta nato ang Dios, ang walay sinugdanan ug walay katapusan, ang sukad pa kaniadto nga sa kanunay anaa, diha pa nato masabtan nganong dili sila makaundang sa pagdayeg kaniya.
ug kun nganong dili sila kapuyan o sumhon sa pagsimba kaniya. Usa lugar ni ka pagpamalando nga kung kita unta nga mga tao nga makakita o makabati sama sa gabuhaton sa upat ka buhing binuhat, siguro makabot nato ug mabati nato nga nganong dili sila gaundang sa pagdaig adtong naglingkod sa trono. Kung matugkad lang unta nato bisan gamay ang pagkabalaan sa Dios, mosalig kita kaniya sa tibuok natong kinabuhi ug sa tibuok natong pagkatao, ug ato siyang alagaran sa tibuok natong kusog, ug bisan kanusa dili kita kapuyon sa pagdaiga kaniya. Ay ngano naay mga panahon nagasilbi ta sa iya, gaalagad ta sa iya, pero dili tanan niya panahon. Naay limitasyon. Kung gakanta ta usahay sobra ra nga panahon. Pero usa nga atong makita sama sa gibuhat sa upat ka buhing binuhat, kuyaw. Kay angayan lagi sa pagdaig ug pagpasalamat ang naglingkod diya sa trono. Padayon kita sa pagbasa sa katapusan niya bersikulo sa atong tema diya sa kapitulo 4 bersikulo 9 hangtod sa 11. Ug sa diha nga ang mga buhing binuhat katong upat nga naglibot diya sa trono, maghatag og himaya ug pasidungog ug pasalamat ngadto kaniya nga naglingkod sa trono, ang buhi hangtod sa kahangturan. Ang 24 ka kadagkuan muhapa sa atubangan ni adtong naglingkod sa trono ug magsimba kaniya nga mao ang buhi hangtod sa kahangturan. Ug ang ilang mga purong-purong ipangitsa nila ngadto sa atubangan sa trono dungan sa pag-awit nga mag-ingon, takos ikaw o among Ginoo ug Dios sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom, kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagi sa imong kabubuton mitungha ug nangahimo sila. Mga igsuon, kuyaw ang ilang kanta adtong naglingkod sa trono. Sa ato pa, matag higayon nga sila nagdahig sa Ginoo, naghapa ang 24 ka kadagkuan ngadto sa Ginoo. Ug dayon gipangitsa nila ang ilang mga purong-purong sa atubangan sa trono sa Ginoo, nga nagpakita sa ilang paghatag kaniya sa tanang kadungganan ug tanang himaya. But pasabot lugar nga kining naamua dili man angayan para ni sa imuha. Ikaw ang takos ani. Ang buot nilang ipasabot nga kining imong gipang premyo kanamo, imo raman kini. Imo ang tanang himaya imo. Ug wala sila kapuya, ug wala sila batia sa pagkasumo sa pagdahig sa Dios nga Amahan. Mao kini ang nangakita ni Juan. Pagsaka niya dito sa langit ug iyang gisulat ang tanan aron makatagamtam kita ug pasiplat ra sa langit nga atong gapadulungan sa unahan. Mga igsuon, kung wala ni isulat ni Juan, dili ta masayod kung unsa ang uban niya mga kahimtang nga atong maabtan sa unahan. Mga igsuon, agi sa pagsira, atong basahon ang nakita ni propeta Isaias nga gipasulat sa Ginoo kaniya diya sa Isaias kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 8. Sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita nako ang Ginoo, matud pa niya, nga naglingkod sa usa ka trono taas ug tinuboy. Mga igsoon, daan ni nga kasabutan ug makita ug nabasa nato sa gipadayag nga sama niini ang nakita ni Juan. Ug ang iyang mga bisti milukop sa templo. Sa ibabaw niya diha ang mga sirapin. Ang matag usa may unom ka pako. Sa duha gitabunan niya ang iyang naong. Dili sila angayan ug dili sila makaharong sa pagtan-aw sa naglingkod diha sa trono. Ug sa duha gitabunan ang iyang mga tiil, ug sa duha siya naglupad. Ug ang usa mitawag sa usa ug miingon, balaan, balaan, balaan ang Ginoo sa mga panon. Ang tibuok nga yuta na puno sa iyang himaya.
Ang mga bisagra sa mga pultahan na uyog sa iyang tingog nga nagtawag ug ang balay na puno sa aso. Unya miingon ako, alaot ako kay ako nawala. Tungod kay ako usa ka tawo nga hugaw ug mga ngabil, ug ako nagpuyo taliwala sa mga tawo nga hugaw ug mga ngabil, kay ang akong mga mata nakakita sa hari ang Ginoo sa mga panon. Unya ang usa sa mga sirapin milupad padulong kanako, nga may usa ka baga diha sa iyang kamot nga iyang gikuha pinaagi sa mga kumpit gikan sa halaran. Iyang gihikap ang akong baba niini ug miingon, tan-awa, nakatandog kini sa imong mga ngabil, ang imong pagkadautan gikuha na ug ang imong sala gipasaylo na. Unya akong nadungog ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa man ang akong ipadala, ug kinsay muadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako, paadtua ako. Mga igsoon, kung mabati nato ni nga kahimtang sa bersikulo, mismo si Isaias nag-ingon sa atong nabasa nga nabati niya o murag natugkad niya, nakakita siya sa itsura sa Ginoo, busa man nakaprangka siya nga gamita ako para kanimo. Mga igsuon, kung ang usa ka tawo makakita sa Ginoo sa tin-aw gayud, wala na siya laing pangandoy gawas sa pagtugyan sa iyang kinabuhi aron moalagad kaniya. Wala gay laing pangandoy sa tao kung makita niya ang makagagahom gawas sa pagsulti nga ania ako maoy sugua. Ug unta gikan ani nga bersikulo makaabot ni sa imong kasing-kasing. Nga naay mga panahon nga siguro gasulti ang Ginoo sa imo. Ug basin kung abli lang ang imong kasing-kasing ug nakita nimo ug nabati, ug basin gakatugkad nimo ang kahimtang sa Dios nga sama sa atong gisgutan dinhi, basin makaingon ka nga gamita ko na ako andam para kanimo. Para sa atong pagtapos karon, naatay memory verse. Ug atong memorization pag-usab ang atong memory verse sa miagi nato nga episode diha sa episode 9. Diya sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 9. Apan ingon sa nasulat, unsay wala makita sa mata, o madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Mga igsuon, gikan ani nga bersikulo, dili nato maesplikar o maka-esplikar ang giandam sa Dios para sa atua. Nga bisan si Juan, wala gani niya matugkad ang tanan nga iyang nakita dito sa langit. Mga igsuon, mayong adlaw o salamat.